Guys, luto ng katong nilagpad guys. Ito ba kapag video dari kaya tugtog na yun ang gabi joki. Good morning. So ako na pwede guys si Ruby Provinciana. So na ako karon diri guys sa nainit. Kaya ga-prepare ko sa juda ning mga lamas. Kaya na napaluto pista dari. So guys, gasugod na ko luto guys kanang kita makapag-video tanan kay wala na ako nakadaog stand. Isa gaon ng giluto guys kay naghumba diya. Wala siya humba na guys kay karne nga ilang gi-order purting tambo ka. So halaman sang gisit saron pag humanang sit saron guys na sang gihumba. So dami jud kadun sa pagkahumba. So manilap sila dani guys sa kalami. Pero guys luto nagatahang nilagpad. So nilagpad na ang tawag dali guys sa probinsya. Kami po ni silang nilagpad guys kay wala siya tambok puro ni siya unod. So guys, didi ni mawa niya hang putahe nga tabis nga mo ni sige order sa mga tao na dari guys. Ganahan sila sa hang pansit. Pansit bami. Ja sunod na to agad hang lumpia. Ngalami jadi atang lumpia guys. Jadi na naman kapag video guys kay grabe dyan kasagag mga sounds lagi niya. Kaya pa bukog gamay. Diya ready na guys agatahang naluto. So estimate ra jud dahan ni kay nag-start tayo kog alas 7. So kinahanglan mahuman jud kog alas 11:30 na natay mga bisita guys niya. So gahuwat na lang sila sa ubang mga bisita. Si Ma'am followers sa mga Burato vlogger. Si Ma'am Pasita. Ya sa taot di ko na mga Dorins diha sa Bangkogon ug mga Mirambil. Salamat kayo sa Pamilya Masong nga nag-invite na dari og luto diha. Salamat kayo. Charot. Happy Pista diha. Salamat ka do na nakaluto na ko og unom kaputahi. Salamat kayo ni Ate Pasita Masong. Salamat. Ditsun. So ablihan ng atong mahiwagang Ditson. Put na lang. Asa mo yung mga bisita? Diya guys, birahan na nila yung Ditson guys. Kaya ara pa dyan sang crispy dag. Duha ka mo guys na gwapo sa Bangkogon. Sila ni Abri sa Ditson. So arang crispy ha pala guys. Ara pa na sang kainit. So timing po nga. Nakahamanlay kong luto na ning 4 ka putahi. Wala mo pakita guys yun sana pagluto ng bula-bula. Basta naluto ra na siya. Basta lami na siya. Diya malagi na guys. Kay gabrihan na lagi ni. Kay magsugod na lagi ni. Pakals na lagi guys. Diya happy pista di ay. Manam mo lang ito. Daghang salamat sa mga grasya. Nga among giandam karon ug magpasalamat usab ni kanimong Birhen de Gracia nga imo kami gitagagi gayon nga makahanda ining among kapistahon. Hinaot pa ang mahal nga Birhen imo kami tagaan og kapiskay sa panglawas aron sa sumad ka niaron magkatuman kami. Ining tanan namong gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa zaman sa anak ti Dios Espiritu Santo. Amen. Wala guys na naga. Kagubgob ang ang mga sila? Oh, natunis! Madali ro. Dali na! Isang budget. Para siya. Kani may hait ko no. Kariyo kay hait.
Asa po nila sliksit ang mga rin? Ako na po yung ano na diya. Ako na po. Asa ba? To, Pare. Kanina pa yan. Kanina pa to. Hala ko na niyang gikaon kay Agumba. Agumba jud. Ha? Paborito yung humba? Wala. Tilaw eh, ang humba na akong lami ba? Shung, shung. ni mama. Mama. Nga nung paborito ka rin ang humba, no? Humba man yung ikuha, guys. So. Igiswang hari kasi pa sa alam. Waki mo pangu. Dari na lang ni plato, Sarah. Salah ibi fang. Yan na lang ang mahawa sa dagang mga pamabli. Nagtaka pa kaganoon. Napa man. Napa yung saksudlanan. Ang utang. Ang Dayo. Dami lang isa. Diyan guys, ga abot-abot na mga bisita nila guys. Naupo, nagatuhang lechon. Diyan, kinahanglan dyan natin na mag-voice over guys, kaya nagpasawon na sila na niya videoki. Diyan, hangkikaan guys, kaning pakwan. Diyan guys, basta may pista na po nga na guys na. Basta siya ka ng toasted siya. Na pining abot ng mga bisita. Diyan na ining abot guys ka ng igso ni Papa Eddie. Diyan paborito na dyan ang pansit. Nawa guys, pansit dyan gikuha. So nibalik siya guys kay nagkuha na pa siya kasubog pansit. A few moments later. Hello guys, madong buntag. So, buntag na po guys. Kanang nalit ko og mata. Alas 4:30 na ko nakamata. Pero gamay ramay ang lutuon nun guys. Kay malagi ang mga tao gikan sa pista. Diya, kani siya guys. Ang giluto ni ang bagyo beans kay pasinog madaot na po ni. Diya, wasa na ang lutuag sa yuti. Ug nalaman guys kay ang sayuti dugay man sila madaot. Kung ano yung kinaham sa mga tao dari guys. Pansit. So, gagmay-gagmay ra ang luto kay malagi na ipista. Screen ako dari guys na natay ginataan nga labasa. Natay pork chop. Pansit. Bagyo beans. Na morning guys. Morning guys. School na ko. School na ko. Na shout out mamers. Joke ma'am. Shout out ma'am. Ma'am diha sa Korea ina. Ma'am diha sa Korea. Yeah. Love you ma'am. Love you ma'am. Gapa kay ko ma'am. Love you ka. Ilan ni? Gapa kay ka. 30. 30? Kana pwede 30, pwede 50. Munggos? Tinunuan kay ganahan mag mga bata. Pila ni? Anong sa muna siya? Ay naon sa? Eskwela. Ano lagi pinakan? Mapakan ka? Imo nang anak? At kung suki sa kuan si Ma'am Ivy followers na siya sa mga burato vlogger. Wala guys, surot na katong paninda. Sara kakilab guys kay gamay raman kay walay ko nakapamaningki gahapon. Kay nagluto lagi ko guys. Manang gamay ra katong sudan ron. So ako ni pahipos ni Nicole.
Yan ako nabilin guys, ahang ibahog na sa ahang kanon. Hi guys, salamat sa Ginoo. Dali ara 7:30 na hurot agang sa daan dadto. Kuwang pa, pansit kay lagi naghang dabis nga luto do dari guys nila. Pansit ganahan sila sang pansit. Bawo nga ganahan sila sang pansit nja. Di ra yung pansit jud ganahan po sila sang humbag hapon guys. Malagi to na ay nagpaluto kanang ako naka kuan kanang edit gabi so ara pang i-edit ni karon kauban to hang luto gahapon. Happy Pista Day sa may salamat pagkado sa nag invite lagi na nga ako ipalutuon sa ilahang pista. Salamat kaadto ati Pasita Masong ug ni Paula. Salamat kaadto sa inyohang pagsalig nga ako inyong gipaluto. So naghan pagilamian sang luto guys, ja manang gibalik-balikan ni daghang pansit, ganahan lagi sa sang pansit ja. Karon gamay ra po yung giluto guys kay wala ginawa ko nakapamilingki gapon naghang giluto katang nay mga desniagi pa nga bagyo beans katong ahang batong ja kanihang repolyo ug kuan kaning dito uba na pud ni kay kani siya dugay man ni siya madaog katong mga dali ra madaot mo yung giunang pagluto. Ja salamat di kadto sa mga namalit, salamat kadto kanang kuwang palagi ang pansit niya nganong gamay ra lay kuno nga gamay ra lagi ang giluto kay malagi na kanang ang mga tao lagi na bunghanas pista gahapon. So nagtuo ko kanang wa na mamalit lagi rong buntag. So ugma daghan-daghanan natin nagluto. Sa salamat kaadto sa Ginoo sa piskay nga panglawas nga nakaya ra pud na guys gahapon nagluto ko unom ka putahe akura. So ang pinaka-worst man jud sa pagluto guys kanang dapat na jud kay assistant kanang pero okay ra man kanang ingato ra ka gamiya murag pila to ka kilo. So ang pinaka-kuan dyan na kanang magprito bula-bula, maglumpia nga na. So maninda po kong lumpia mga next day maglumpia po guys dyan. Kuan ka nang agila man dyan pangitaon na diri karabuntag kay pansit man dyan man naadyo tay pansit kanunay ug kuan nang itag-utan lagi. So utan dyan itong luto luma guys dyan ampoy ang giluto kadiha nga kanang tinunuan nga ato laging kubasa ug kuan. Salamat kay kadyo ko sa kubasa ni Sis Erlyn diha og ni Sis Milit sa Nalhob. Salamat kadyo. So hanang giluto ang kubasa. So niya katong halin dari guys kanang ila matay pakita ang halin. Sa mao lagi to ang halin dani. Just mga niagi semana na nasib na kay amo na lang siyang i-order og kuan kanang black. So nagbalik siguro gikan sa Bohol guys kay mo lagi na muli lagi ko Bohol kay mo lagi na deur ako dari si Bon di pa ko mo atin og kasalutirin sa. Matuloy ni Hanzo lagi si Limuel nga magpatabang lagi sila gluto. So matabang kog luto dito guys kay murag ato mas ba family house magluto. Diya ang diluto murag dadun ra dito sa kuan murag iketir ra ingana. So na pwede mga daghan mapaluto dari guys na nga nang diri ra ko magluto unsa dadun ra dito diya. Ang kitiring ray mo bahala mo pa paadun sa mga niluto ba nga. So mura na ibuhaton sa kasalitirin sa. Malagi na guys kanang pag ginagamutan man na kay si Nicole lagi muuban. Muban si Nicole kay wa man siya kuan guys kanang kuan po dari hagi sang kabalak man kaning iro lagi diya way mabilin. Diya si Crystal di makauban guys kay exam na ni diya nagka 24, 25, 26. So di jud makauban si Crystal. So kami duha ra mo panikamutan lagi si Nicole nga makauli mi pizza 24 kay 25 mag-ihaw naman. So mga 24 sa gabi mo larga na mi dari mag first trip na mi mag last trip mi alas 10 adto na mi sa Argao matug kay alas 3 man sa kadlawon ang biyahe padung Bohol. Kay ganahan ko buntag sa guys kay ang buntag sa kanang di bitaw init dya. Di pud bawod ag kuan ba dagat. Diya mo to guys ang vlog karon guys ara man gidugtong ni ang luto gahapon ug karon kay walay ko kay edit gabi kay nagpahuway lagi ko kay agahang dari sakit kaadto kanang nagpahilot ko ni Nicole kay kasakit kaduhang kani. So magpausab pa kog hilot guys karong gabi sa panghihilot karon mapusa dining murag mga liso-liso dari ba kay kuan murag sakit na jud sa ilihok ba. Pero laban lang yapon ta inahan kay mama na gihatag sa Ginoo nga talent na nga mga nga nilagi magluluto ko. Diya, salamat kadyo ko ni Ma'am Bisminda kay mo lagi na siya naghatag lagi na ni puhunan og ni Ma'am Bitani. Salamat kadyo. Amping mo diha og salamat ninjong tanan guys. Ninjong tanan nga wa magsawa na ning tan-aw sa ang video. Salamat kadyo ninjong tanan ng mga viewers, mga silent viewers. Salamat kadyo niya. Mag set out ra ta
ugma guys sunod adlaw. Comment lang po sa mga ganahan pa shout out. Salamat. Thank you. See you in my next video guys. Love you all.